Maigsoon, ang gisulti ni Kristo sa atong ebanghelyo nagpaila nga dinhi di ay kalibutan kining kagubot, kamatay, gubat, kagutom, mahitabo gid ni siya sa dip-ata moatubang sa Ginoo. Pero kitang tanan moatubang gid tas Ginoo. Pero dili na siya pasabot nga magdungan tang tanan. Pero doon na siya gitawag og katapusan. Kanang ang tibuok na gyud nga universo ang mahilis. Pero si Kristo nga nagsulti ani, ingon siya sa dili pa ni mahitabo ang katapusan, magsigi mo kasinati aning kamatay, kagutom, gubat, mga sakit nga di maayo, ana. Nya nahitabo na ni ron. Hitabo. Kanang panag-away, unay, pinatyanay, nahitabo na karon. Hitabo. Pero kung ato sang tanahon, panahon pa ni Adan ug ni Eva, ang ila ganing duha ka anak ga pinatyanay, si Cain ug si Abel. Nya gikan ato hangtod na gyud karon siging pinatyanay ang mga tao. Mao na diri sa tong unang pagbasa, gitag-an na ni propeta Daniel ang damgo sa hari nga si Nabucodonosor nga ikaw patyon sa kasasunod nga hari nya ang imong gingharian dugmokon. Pero dunay gisulti si propeta Daniel nga importante kaayo. Ingon siya kanang inyo mga gingharian mura ra nagbulawan, plata, unsa pa to, puthaw, bika, bronze, mga hilis ra na tanan. Pero dunay gingharian nga motubo nga murag bukid katong bato nga giligid nya kining ginghariana wa nay katapusan. Unsa man ang ginghariana nga nias kalibutan nga di gyud matapos, mao na ang simbahan nga tinukod ni Kristo na karon gilalisan og maayo sa mga buangon. Magsigig lalis og unsa gining simbahan ng tinukod ni Kristo, Katoliko ba, Iglesia bang Kristo, kana bang mga born again, Protestante ga sige na taglalis. Ngano man kay ang yawa maningkamot pagpapas ni ining maong gingharian. Pero matod pang propeta Daniel, di gid ni mapapas bisan pag-unsaon. Matapos na lang ang kalibutan, di gid ni mapapas. Mao na atong ilhanan sa tinuod na gingharian. Yang anong di man ni mapapas, kay gitukod man ni Kristo nga dili sad mapapas. Asa man ni matukod? Naasa? Na diya sa atong gingharian, sa atong kasing-kasing. Muna pwede nga ako karon tingali mapapas ang gingharian dili nako, pero dili mapapas diha ni Bradalio ba or ariba nila ni Sister Teresita, dili tingali mapapas. So pasabot ang gingharian na alang yapon. Ikaugma na sad, basig sila na sad mo'y mapapas. Nya wasan mapapas diri nako. Pasabot kining gingharian na di na gid ni matapos dinis kalibutan. Nya unsa may itong buhaton? Aron nga dili ta maapil og kapapas, in kaso lang ba na ay pipila ka mga nagpuyo aning gingharian nga mapapas. Sama ana karong muingon nga ako sa una diha pa ko anang Katoliko, wa gyud mahunong akong bisyo. Na may uban ningon ana, muinom gyapon ko, mutabako, mamabay gyapon ko, musugal, pero sukad lang ang mibiya ko diha. Nawa ang akong sugal, nawa ang akong pag-inom, nawa ang sa panang uban akong pamabay. Tinuod na dili. Tinuod oy kay iya man ang gitestimonya. Pero ang hinungdan ba ang iya bang pagbiya diri sa Katoliko nga simbahan o ang pagbalhin ngadto sa laing sikta? Dili. Ang hinungdan misugod siya pagbansay sa sugo sa Ginoo. Pagkadaghan sad nga nias Katolikong simbahan nga kaniadto mga buangon nya karon nga papas nga usa ni ana si San Agustin. Si San Agustin
buangon kay to siya sa una, miangkon gid siya ana nga na-attracted gid siya sa kabuang sa kalibutan. 32 or 33 na iyang edad, una pa siya ni welcome sa pagtulunan ni Kristo. Unya unsa may nahitabo? Napapas ang iyang mga bisyo. Nawa nakapaanak pag utos siya babae. Diha na say usa, ikaduha, hapit na sa niya mapaanak eh. Namto siya anak gud usa San Agustin. Ana, before siya napari. Mo bitanang kami usahay mo sunod sa San Agustin yun. Unsa man ka liwat ko akong idol San Agustin ngano man siya katubang before siya napari. Ang nakaapan lang kay napari naman mi una pa minaliwat. Una ikuyaw si San Agustin wa pa siya napari na siya napaanakan bunga sa iyang pagpakasala. Apan sa dihang napari na siya, usa na siya sa nagpropagate ni aning gitawag og chastity and perfect continence, kanang kalimpyo sa kasing-kasing, lawas, huna-huna og kalag. Usa na siya ni ana sa nagsigig suwat og mga theological, philosophical, spiritual og actual nga kaning realistic nga mga buhat. Mao na akong pasabot ang gingharian des Ginoo dinis kalibutan, wa mag-agad og Katoliko ka, wa mag-agad og born again ka or iglesia or Islam or unsa diha. Ang giagad na karon, imo bang puy-an ang akong mga pulong? Diningon ako, unya pa der og mao na pa der, ay na lang pagpakakatoliko, ay na lang pagpari, puy-in na lang ang pulong sa Ginoo. Ako sang gitubag, buot day mo nako. Buotay mo na ko, magpari ko, nya magkatoliko ko, nya magpuyo pagyog ko ana. Nganong inyo pa man kong pabiyaon? Lain mong tag-gasa. Siya, mao din na pa der, wa gid ay relihiyon nga makaluwas. Mana ka mo pangundang lamo dire. Di ba? Wa may ang pagpuyo raman di ay ma-Islam ka, maunsa, wa di relihiyon nga makaluwas. Ingon ko kung mga-apply ka og trabaho, graduate kag UST nga imong kontra, ikaw graduate kag UST summa cum laude nga imong kontra, graduate lang og kanini ang sayon ani kana bang mga batan college lang ba nga kana para nang sa mga colleges nga nang simple ba nga college ba? Basta kana mga simple na mga colleges nga mga kana ganing kana ba mga bagong tukod ba nga colleges nya ang imong kaparang i-apply nimo og trabaho, ikaw summa cum laude ka sa inyong inyong college, sa inyong school. Unya ang imong kontra taga Ateneo, taga Lasal, taga UST nga summa cum laude sad. Kisa may dali makasod. Kisa may unahog dawat. Oy, dinis kalibutan gikinahanglan kaayo ang credential. Ako bitas una nga apply kong trabaho ba. Partigin ako kapassionate. Hala, naabot na ko sa final interview. Pag abot sa final interview, giingnan kong duha na lang kuno mi kabuok ang nagbangga. O kami na lang kuno pilian kaming duha na kanib siguro nagyuguan ning madawat. Sus kay ang ako din kaparang gikan man sa mga inila nato dinhing university niya ako. Gikan sa kus ubos-ubos og jutay pulos may kunuhay mga honor-honor. Ako magna cum laude, siya magna cum laude sa didto. Oy gitawagan ra ko oy ang usa mo gipili. Nako paita gyud niya suod ra ba mi ato nya nagkita may kay abot-abot aning GPIA ana kita ako din ako pagkita namon ko ikaw ba din nadawat ingon siya bitaw ako may gidawat ani karong pagkapari na nako ang kadtong kumpaniyahan nagpamisa man ako. Okay, idol naman kuno kay ko nila. Ana, di nagpamisa didto. Gidawat gid nako, misa dayon ko. Ingon dayon ko, kini sige ko balik-balik dinis una. Wa ko dawata. May gani karon gidawat ta mo. Na naman ko'y credibility, na naman ko'y credential. Ang pasabot lang nako unsa man ang atong relihiyon na Katoliko
ug mao say gipuy-an sa mga santos, nagdagko kay mga santos sama nilang San Agustin, Saint Thomas Aquinas, Saint Ambrose, sila si Saint Polycarp ug uban pang mga Cyprian nga mga martyrs nagpakamatay aning pagtuhua. Ang atong relihiyon makatudlo, ang relihiyon ba makatudlo sa insaktong pagtuman sa pulong sa Ginoo. Nya pili atong relihiyon nga nagtudlo sa insaktong pagtuman sa pulong sa Ginoo. Dili tong bana-bana lang. Nya kinsa man ana nga insaktong nagtudlo sa pulong sa Ginoo, kadtong makakonek ngadto sa Apostolic Foundation. Kadto bang makakonek sa mga apostoles ngadto nila ni San Pedro, ni San Pablo ug ngadto ni Jesus. Kana mo saktong relihiyon. Kanang dili makakonek, mabilong ra na sila sa kanang naa sa nang istasyonan nga naay tiguang amin hindi ko makonek. Ana sana? Ana kadungog na mo ana. Katawan na unsa nang istasyonan na? FM ba? Hindi ko makonek. Ana siya. Asa tayo niya? Ex muna daw siya, pero lagi mong sinusundan ang FB niya. Mga inana ba? Hindi ko makonek. Pari daw, pero may anak. Hindi ko makonek. Mga inana ba? Muna siya. Kanang makakonek. Mauna si Kristo niingon daghan unya ang magpa-Kristo-Kristo, daghan ang mag-ingon ako mao si Kristo, kana siya mao si Kristo siya. Ay mugtuwa na. Kinahanglan nahibaw mong daan kinsa ang atong sundon. Unya ang relihiyon, ang simbahan nga nagtudlo niini og nakapruiba nga sud sa pila ka katuigan mga centuries nga nakapruiba nga dili mapapas, mauni ang tinuod nga relihiyon nga atong subayon. Kay anhi din hinato itudlo, anhi din itudlo ang tinuod nga kaning gitawag natog paagis pagsunod sa pulong sa Ginoo. Pragud ani ato mga doctors, daghan mang doctors nga espesyalista in quotation, pero ikahibaw nimo diin man na siya nag-specialize. Yun siya nga, dito na skuan, dito na sa Harvard. Yun siya, mao ba? Adto ta patambal. Ay, cancer maning ako. Yun siya, si kuan, ayaw na, kadto, specialist dito, Harvard to. Unsa ng mga dagko nga mga doktor. Para sa gudaan ng education, yung doctor of education, parte nimong daghanag doctorate, pero diha ra nimo gipangkuha sa gagmay mga eskwelahan. Mahadlo ka mo atubang atong nga doctorate nga gikan sa katubang nga dagko kay university nga madoktor ka dito ba idigon doctor of kwan gikan sa Harvard, gikan sa unsa nang mga eskwelahan dito sa gawas nasod nga porti mga gilngiga. Uy inig-uli diri gritso dayog posisyon ay di am sa daghag doctorate, pero dito ra gikuha sa inana bisan pag lima na nakabuk imong doctorate di man na maayo kay mubo ram nagranggo kari yung diya. Amo na proud ba mo nga niamo sa simbahang Katoliko? Kung proud mo, ayaw na mo paningil utang. Kay wa na gitudlo sa Katoliko. Kung proud mo, ayaw na mo sigig pangabit. Kay wa na gitudlo sa simbahang Katoliko. Kung proud mo, ayaw na mo pagsigig pangural. Kay wa magtudlo ang simbahang Katoliko ni ana. Kung proud mo, ayaw na mo pagsigi og bisyo, suyop, inom, hubog-hubog. Kay wa man nagitudlo. Kung proud mo, ayaw na mo pagsigig himo anang same-sex union. Kay wa man nagitudlo sa Katolikong simbahan. Ay na mo anang premarital sex. Kay wa man sa nagitudlo. Sa ato pa, atong pruibahan, proud man kata nga nagsunod ta ni Kristo, pakamatyan ta ni. Sakito dato ang atong kaugalingon aron mapuy-an nato ang tinuod nga pagtulunan ni Kristo, kay mao ni ang hagit. Mao na dinhi sa atong tubag sa Salmo nag-ingon ta dinhi nga hatagi siyag himaya ug pagdaig nga walay katapusan. Dili ba kanang on and off ba nga mudaig lang ta mo himaya tas Ginoo basta ni atasod simbahan inigawas dito tapos na.
Ay karon inigawas dito unsa inyong hisgutan? Maghisgot mo sa akong giwali o inyo ko libakon? Inigumaron din igulis inyong balay unsa magyaw-yaw pa mo dito, mga saba pa mo. Himaya ang Ginoo, naway katapusan. Mao nay gitudlo sa Ginoo, mo na itong puyan. Dili kay dinhi kusog kay Ginoo, salamat, daygon ka Ginoo. Igabot na dito sa imong anak, buang-buang ka, nimala ka, patyon ti karon. Ana, ayaw. Ingna gid siya Ginoo, himayaon kan ining akong anak na imong hinatag. Nagasige na lagduwa sa computer. Himayaon ka Ginoo nining akong anak nga 16 years old, natukhang intaws uyab na gasuka-suka na. Daygon ka. Himayaon og daygon ka Ginoo nining akong anak nga ulitaw nga ang mata siga na kaayo, kagot pag yung ngipon kay porting mosuyop. Ana, daygon ka Ginoo nining akong bana nga imong gihatag nako nga porting buotana, tanang silingan gitukhang. Ana. Salamat Ginoo. Ana. Nya human dayon, moingon dayon ka, ayaw itugot nga mapapas ang imong gingharian diri nako. Kamauunta kong muhigugma niining akong mga anak, niining akong bana, niining libakira kong silingan. Kamauunta kong muhigugma aron sa katapusan magkita ta diha. O, di ba? Kanay ginakanindot.